Children of God, mga anak sa Diyos. Ang July 16 mo ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel. Ang kasaysayan sa Our Lady of Mount Carmel nagsugod sa Mount Carmel nga nahimutang sa Holy Land. Kini usab mao ang bukid din ang propeta nga si Elijah maisog nga ni barog alang sa tinuod nga Dios batok sa mga propeta ni Baal. Paglabay sa daghan nga mga katuigan, adunay mga hermits nga o mga ermitanyo o monghe nga mipuyo sa Mount Carmel aron magampo. Ug ilang gitukod ang usa ka gamay nga kapilya nga gipahinungod kang Maria isip inahan sa Ginoo. Nagtuo sila nga si Maria mao ang hingpit nga ehemplo sa pagpaminaw ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa dihang napugo sila nga mobiya sa Holy Land tungod sa kagubot ug mga gubat niadtong panahona, gilala nila ang ilang debosyon sa Our Lady of Mount Carmel ngadto sa Europa. Ug didto nitubo ang Carmelite Order ug misangyaw sa dakong gugma ngadto kang Maria ubos sa titulo nga Our Lady of Mount Carmel. Ang devotion dali nga mikaylap sa daghang mga nasod ug nahimong tinubdan sa pagpalawom alang sa daghang mga magtutuo. Hangtod karon, milyon-milyon ka mga Kristiyanos ang nagsaulog niini nga kapistahan, Our Lady of Mount Carmel, uban sa dakong pagsalig sa inahanong panalipod ni Maria. Ang istorya sa Mount Carmel nagpahinumdom kanato nga sa taliwala sa kaguliyang kalibutan, adunay dapit din ang kalag makakaplag og kalinaw diha sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita kang Hesus nga nagdapit sa tanang gikapoy og gibug-atan sa kinabuhi. Wala siya mag-ingon nga mawala dayon ang tanan natong problema. Hinuon nagsaad siya nga sa atong pagduol kaniya makakaplag kita og tinuod nga kahupayan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mao ang tinubdan sa tinuod nga kapahulayan. Daghang tao ang nangita og kapahulayan pinaagi sa bakasyon, sa salapi, kalipay o kalampusan. Mayo ni mga butanga apan kasagaran temporary lamang ang ilang mahatag. Ang gibug-aton nga anaa sa sulod sa kasing-kasing dili masulbad sa mga butang nga material. Si Jesus lamang ang makahimo sa paghatag og kalinaw nga mulungtad. Si Jesus mismo ang miingon, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest." Matthew 11:28. Sa binisaya nga hubad, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapoy o gibug-atan o papahulayon ko kamo. Ang imbitasyon ni Jesus alang sa tanan. Wala niya gipili ang dato o ang kabus lamang. Ang tanan nga nagkinahanglan sa iyang grasya, gidapit sa pagduol kaniya. Mausab kini ang gipakita ni Maria sa Mount Carmel. Ang tao nga kanunay magampo, dili pasabot nga wala na'y problema o exempted na sa mga problema o mga pagsulay sa kalibutan. Apan siya adunay lugar din iyang ibutang ang tanan niyang kabugat. Sa matag adlaw daghan kitang gidala nga mga kabalaka. Kabalaka bahin sa pamilya, trabaho, panglawas, kaugmaon. Dili kinahanglan nga ikaw lang ang mopasa niini. Gidapit ka ni Jesus sa pagduol kaniya, pinaagi sa pagampo, sa pagsalmot sa Eucharistia o sa pagsalig. Ang kasing-kasing nga nagasalig kang Kristo, makakaplag og kusog bisan dili pa mawala ang problema. Si Jesus mao ang tinubdan sa tinuod nga kapahulayan. Ikaduhang punto, gaan ang yugo ni Kristo tungod kay siya nag-uban kanato. Sa panahon ni Jesus, ang yugo usa ka kahoy nga gigamit aron magkuyog ang duha ka bakas pagtrabaho. Sa dihang giingon ni Jesus nga pas-ano nato ang iyang yugo, wala siya nagpasabot nga dugangan niya ang atong kabugat. Ang iyang gipasabot mao nga maglakaw siya uban kanato.
ang yugo mahimong magaan tungod kay dili na kita mag-inusara. Timanan sad nato nga ang debosyon kang Maria dili mo puli kang Kristo. Hinuon si Maria kanunay magdala nato ngadto sa iyang anak nga mao ang tinuod nga kapahulayan. Sa ato baya nga kinabuhi ang gugma ni Maria sama jud sa usa ka inahan nga mutabang sa iyang anak. Dili niya kuhaon ang tanan nimong responsibilidad apan iyang tudluan ka sa pagsalig kang Hesus. This is the spirit of Our Lady of Mount Carmel. Ang tinuod nga kalinaw, makita lamang diha kang Kristo uban sa inahanong giya ni Maria. Gaan ang yugo ni Kristo tungod kay siya nag-uban kanato. Story time. Ang devotion sa brown scapular adunay dakong lugar sa tradisyon sa Carmelite order. Ang kasaysayan nagsulti nga niadtong July 16, 1251, si Simon Stock nagampo uban sa dakong kadasig alang sa kaluwasan o kalig-on sa iyang congregation. Sumala sa tradisyon sa Carmelite order, nito nga si Maria kaniya o gihatag ang brown scapular isip ilhanan sa iyang inahanon nga pag-atiman. Giingon nga ang scapular nahimong timaan sa panalipod ug sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto kang Kristo pinaagi kang Maria. Sukad niadto, daghang mga Kristiyanos ang nagsulob sa brown scapular isip usa ka devotion. Apan timan ang simbahan nagtudlo nga ang brown scapular dili usa ka anting-anting o kanang gitawag natog magic protection. Ang bili niini anaa sa kinabuhi sa pagtuo, sa pagampo o pagpaningkamot sa pagsunod kang Hesus. Ang nagsulob sa brown scapular gitawag usab sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa ebanghelyo. Mao nga ang brown scapular usa ka pahinumdom sa adlaw-adlaw nga pagtugyan sa kaugalingon, personal consecration ngadto kang Jesus uban sa inahanong pag-amuma ni Maria. Children of God, mga anak sa Diyos, si Jesus nagdapit natong tanan. Ayaw kahadlok sa pagduol kaniya. Pangayua ang inahanong giya sa Our Lady of Mount Carmel. Himua ang imong pagtuo nga makita diha sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.